nga andam na mo nga makapaminaw ni aning unom, pila ka buok? Unom ka mga butang nga kinahanglan natong himuon para mahimong magmadaugon ang atong kinabuhi. Okay? So kung andam na ta, ni ay una na kong isulti. Stop telling people your plans. That's number one. You need to stop telling people your plans. Especially kung ang imong masultian pagyod kadto pag yung negatibo gunahuna, dili yun na mulungtad ang imong plano. Sige ngundre, when you're overshare, kaning sharing di, wala problema ning mag-share sa atong mga plano, pero ma-over na ka, imong nagduday sa detalye, murag delikado. You hurt your own progress. Keep things private and win. Ayan, mo ni say tambag na to, Kaya nga naman, ang atong Ginoo sa langit, mga ka-mystery, siya usab ang Ginoo sa hilom. Mao bitaw nang imong makita mga kaigsunan. Ug imong tan-awon sa Bible, kining sa chapter katapusan nga chapter sa Juan, no? Atong tan-awon ang katapusan nga chapter sa John. Kung atong tan-awon ni siya sa John chapter 21 verse 25 nga nag-ingon, ug daghan pa usab ang ubang mga butang nga gibuhat ni Jesus, kun sulaton pa ang matag-usa niini, maayo akong pagunawna nga bisan pa ang kalibutan dili gayud paigo nga kasudlan sa mga basahon nga masulat. So number one nato nga tips nga ako isulti kanyo mahimong magmadaugon mo sa inyong kinabuhi. Number one, stop telling people your plans. Oversharing. Ayaw kayo ninyo isulti. Number two, di nato ni dugayon kay aron makabaluta nga ang atong kinabuhi mahimo ding magmadaugon. Number two, know when to say no. No, dapat mahibalo ka kanusa ka musulti og dili ko. Dili sa tanang panahon nga ato na lang yung tagaag pagtagad nga lipayon sila. Even Christ, He has also a time to say no. Sa atong mga prayers. Pero ang answer na siya, yes yun na siya. No lang na para niya. Kay yes for another plan. Munang ang Ginoo mutubagan ni sa tong mga pag-ampo nga makaingon ta nga murag wa ta gitubag sa Ginoo, actually nitubag ang Dios. No ang iyang tubag sa imuha. Pero yes for another plan. Yes for another plan. Sige mo rin. Strong people put their own well-being before pleasing others. Practice saying no more often. Kay usahay, perminti, sige, ato ta. Wala ta kabalo. Sometimes ka na bitaw, mo nagingon, sobra ba? Nga ma-feel na nila nga, nakaingon lang, grabe yun din kadasi, grabe niya kabutan, wala sila kabalo, exhausted na ka. Dried up na ka, so learn how to say no. Kay mahimo kang biggest loser, ana, ug magsige ta, ug yes, nay mga taong budula to, mabito na nagtambag nako nga, ug naa di magpahiram og kwarta, magisgot ta kani mga pahiram og kwarta, sulti ka no ako'y kwarta, pero naa tay i-extend nga tabang. Pero para sa atong Ginoo mga igsoon, always remember, He knows what is best for you. Kay bawo ang Ginoo gyud unsay pinakamaayo kanimo. Mo na nga diha sa Ginoo, you should always say yes. Pero dinhi sa kalibutan, nga naa patas kalibutan mga ka-mystery, dapat naapod tayo musulti nga no. Mo manigingon sa Bible, you say yes or yes, and no and no. Number 3, make a decision and commit it. Muhimo ganitang desisyon, may bad consequence man na siya or good consequences, atog yun nang i-commit. Kung nakigsaad ta sa Ginoo, atog yun na siyang tumanon. Even though it will sacrifice our dreams and desires, my friend. Kay naam ko'y uban, makigsaad na ganit ta sa Ginoo mga kapaglaom, karon kay gihatag sa Ginoo, nakalimtan na nato ang atong Dios, ang atong pakigsaad ngadto kaniya. Busa ako isulti kaninyo, ayaw. Kung naa na ganit tay pakigsaad sa Ginoo, ayaw nagyud na nimo og atrasa. Too many people lack discipline and go back to their toxic patterns. Make a decision to change and stick to it. Okay?
himo tag desisyon. Diya sa Ginoo, maghimo po tag desisyon para sa tao. Mabito na sa Luke 2:52. Kung imong basahon ng balaang kasulatan, Luke 2:52. Unsay giingon ri sa balaang kasulatan sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 52. Og si Jesus mitubo sa kaalam og sa gidakon og sa kahimo